karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Naman sa manis, Mama. Nagsige magkanta-kanta. Mura man lang uy nahitabo kagabi eh. Idrata lang mo sa bahay, Sabrina. Kay balik ko na ako ang tagiya sa bahay nga inyong gistaran. Bayran ako ang nabuak niyang bitana. Anong nabuak man ang bintana? Sakot unta tagkawatan, Ma. Maunay rason nga mamaulit na ta sa banlot. Maayo hinoon. Kay naghuwat si mama nako dito. Ma, ayaw na pagunahon na sa mga nangamatay na. Buhi si Mama Marcela! Ug doon na siya gustong isulti nako. Patay na nga akong apuhan, Ma. Patay na siya. May ambak siya sa busay. Oh, Rodel, Rodel! Ngano nangisog ba ka, Rodel? Usa may imong nakaon? Sorry, Ma. Dili lang ko gusto nga hisgutan pa ang mga nangamatay. Diya sa atong yuta, Ma. Masilo ako. Pero nagdamgo ko ni Mama Marcela. Sa may imong nadamguhan sa imong inahan, Ma. Ma. Kailakon manggod ka. Ayaw na lang pagsulti ko dili gid madasi mong nauna ang musulti, Ma. Maigor akong nangutana sa imong damgog. Pero anong mihilak man ka diha? Saan nakapag-uol nimo? Si Mama Marcela! Nakita na ko sa ibabaw sa busay. Rodel, nganong gipahunong nimo ang auto? Gusto ko mamati sa gisulti ni Mama. Padayon, Ma. Unsa imong gidamgo? Nagbarog ko sa ibabaw sa bungtod. Sa atubangan sa atong unang bay. Ma? Asa ka paingon, Ma? Ma? Ngano misuot man ka diya sa kakahuyan? Ma? Ayaw pagkanaog na sa ibabaw sa busay! Madakit asta, Ma! Nakita ko ang akong inahan nga mitungtong sa dakong bato sa ibabaw sa busay. Ako siyang gibadlong. Apan wa siya mamati nako. Mura siya wa makabati nako. Ako siyang giagni sa pagpauli sa bay. Ma! Pauli na sa bahay, Ma! Ma! Oh, si Papa! Pa! Papauli sa bahay si Mama! Sige na, Papa Romero! Ma! Pauli na sa bahay, Ma! Ayaw pa! Mama Marcela! Ma? Ma Mercy, unsa imong nakita? Miduol man kang imong Papa Romero sa imong mama. Unsa may nahitabo sa imong Mama Marcela? Gitukmod siya ni Papa. Unsa? Gipatay ni Papa si Mama. Wa maghikog si Mama. Gitukmod siya ni Papa aron mamatay siya. Gusto na, Ma. Ayoko pa hiluma, Rodel. Kinahanglan mahibaw ang tanan nga wa maghikog si Mama. Buotan ang ako inahan ug madlukon siya sa Diyos. Pero ang akong amahan maong sakop sa demonyo ug iyang gihagbong sa busay ang akong inahan.
Maudi ka na ang nahitabo. Ma, gusto na. Ayaw na paghilak. Kinalang masilutan ang imong apuhan, Rodel. Siya ang kriminal din sa banlot. Si Papa Romero. Unsa? Sa, May nang mahibaw ka mong tanan nga dautan si Papa Romero. Kung doon na siya'y gustong kuhaon, way makababag ka niya. Kay ang mubabag iyang patyon. maudi ka ng tinuod nga nahitabo, Madam Mercy. Wa day maghikog ang imong inahan. Gitok mo di siya sa busay sa imong amahan. Salbahis siya sa tanang salbahis. Si Satanas ang iyang giampuan. Kanon paunta siya sa kalayo sa impyerno. Sigurado ko nga maugid ka na ang nahitabo sa imong amahan, ma. Pero pagbantay ka mo, kay mo balik siya aron magkuhag usa ka ninyo. Ha? Unsa? Mo balik ang demonyo aron mo kuha na sabog usa ka ninyo. Gusto na, ma. Mupadayon na ta. Tabangi ko ninyo. Tabangi ko ninyo. Nahibaw ko nga gusto sab kong kuhaon ni Papa Romero. Kay daghan kong nahibaw-an bahin kaniya. Dili siya gusto og witness. Patay lang imong amahan, ma. Dili na siya makapasakit nimo. Pero kibati ko nga nagtan-aw lang siya sa palibot. Ang demonyo ang gustong manghasol, ma. Busa kinahanglang mag-ampo ta. Husto si Ma'am Sabrina, madam. Hugot ng pag-ampo ang makaabog lang sa daotang mga espiritu. Kalimti na ang mga tao sa unang panahon, ma. Moihon na ang mga taong buhay. Ikaw na'y bahala pagpakanaog sa mga bag nila, Carding. O, sir. Ma, manihita. Nakatulog naman din siya. Kalit lang siya natug samtang nagdagan ta, Ma'am Sabrina. Ma? Ma? Pagmata na ba? Ma? Ha? Hain ko. Ha? Ayaw! Ayaw! Padre Ramon, ikaw ka na. Ma? Si Rodel ko. Ang imong anak. Oh. Ikaw man dahil ka na, Rodel. Aga ka ko. Musuhod na ko sa akong kwarto. Sige, madam. Dali. Gunit na ako, madam. Ayaw una, Ana. Ngano, madam? Wa pa nga akong amahan din sa akong kwarto. Uway espiritu karon din sa mong kwarto, Madam Mercy. Maayo. Oh. Ano mihunong man ka? Ilahos na ko sa akong kama. Unsa man, doon na ka ba'y nakita, na? Uwa man, madam. Uwa ko'y nakita. Oh, maayo kon mao ka na. Sige, kay gusto na ko mo pahuway. Unya, paglamaw ka mo, ganahan ko mo kaon og butong. Oo, madam. O sige na, makagawas ka na. Oo, madam. Ngano ka? Naunsa ka, ha? Uwa man, Ma'am Sabrina. Kumusta na mas mama? Okay rin siya, ma'am. Gusto siya mapahuway. Pero gusto sab siya nga maglamaw ta og butong. Oh, sige. Suwa si Carding. Oo, ma'am. Nung
Unsa dito siya? Muramag ng luspad. Mura siya ito nagkikadlukan. Klaro kaayo nga doon na siya nakita sa sud sa kwarto ni mama. Mani Carding. Manoy, pagsaka og butong kay gusto mo ka naglamaw sa butong si Madam Mercy. Oh, na may mga daang kinatkat diya. Pagkatkat lag bag-o. Mailhan man gud ni Madam Mercy ang daang kinatkat kisa sa bag-o. Di ana di ay mo. Unsa niya tabo dito sa bahay nga inyong gibakasyonan? Nganong nagdali sa pag-apas dito si Sir Rodel? Unsaon lo. Sakon man gud unta mig daotang tao. Mao nga gidaan na lang mi balik dinhi ni Sir Rodel. Nagkusik-kusik lang si Sir Rodel siyang abang sa mong bahay, lo. Lo, mayo kay ni Aka. Unsa di naong sa amahan ni Madam Mercy, lo? Kato ganing Don Romero? Nganong gusto man kang mahibaw, ana? Gusto na ko mahibaw, lo. Sultihin na lang ko. Bangason siya ug permeng magpuwa ang iyang mga mata. Kulot pod ang iyang buhok. Tinuot ka, lo? Mautan na ang mahinumduman ko sa iyang panagway. Ug permi siyang magsoksok ug hunting siyang hawak. Kinuo ko. Nga ko taon nakasangpit makaginuo diha, ana. Mao ka nang nakita ko karon sa kwarto ni Madam Mercy. Unsa? Gisundan-sundan si Madam Mercy daot ang espiritu o kinahanglan mahibaw si Ma'am Sabrina ini. Unsa? Naanasap ang bayhon sa amahan ni Mama Mercy sa iyang kwarto sa taas. O Ma'am Sabrina, og nagsige siyang tutok ni Madam Mercy. Kinahanglang maabog na to ka ng maong espiritu, Ana. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!